Sa atong silingang probinsya sa Siquijor, sa kinatibukan nagmalinaon sa ang pagtimaan sa Semana Santa. Nagkadayang tradisyon ang gihimo sa mga residente sama sa gidagsa nga live station of the Krus. Ang report ni Nico Serino. Sayo pagkaayo sa kadlaw ni atong Biyernes Santo, nagkatapok na kining mga residente sa lungsod sa Lazi, Siquijor. Mga parokyano sila sa Santa Barbara Parish sa barangay Campalanas ug misalmot sa Via Crusis. Ang nakalahi sa ilang kalihukan kay live ang Station of the Cross kundiin may mga midala sa papel sa mga characters sa Matag Estasyon. Gihimo kini aron mas dali nga masabtan sa katawhan ang kaagi ni Hesukristo. Lain-laing barangay nga ubos sa parokya ang gitahasan sa Matag Estasyon. Ilaha ang mga actors ug sila sab ang mopreparar sa presentasyon. Lakip sa gipanalangin sa kalihukan ang malinaw ug hapsay nga eleksyon karong Mayo. Nagasimba ug nagadayi kami kanimo o Kristo. Matag human sa estasyon, subayon sa mga partisipante ang rota paingon sa sunod nga estasyon. Sa ika-12 nga estasyon na ila-ila namo ang pipila sa mga midala sa papel. Sila mismo miisip nga dakong grasya ang ilang pag-apil sa presentasyon. Sama kang Ryan nga tulo ka tuig na nga nagsilbing si Hesukristo. Akong mga panginabuhi, na kumbati akong panginabuhi ba tungod sa aning pagbitay sa cross. Tungod sa atong pagtuo diha sa atong labong makagahom murag piskay ang atong lawas, murag ligon ang atong mga panguna-una. Siyang journey sa iyang life, and then kung unsa siya ang iyang sakripisyo kung unsa kabugat para kanato. Pipila ka tuig na nga nahimong tradisyon dinhi sa probinsya sa Siquijor ang pagpahigayon og live via Crusis matag Biyernes Santo. Ang mga partisipante mubaklay og kapin 3 kilometros sa pamaagi sab nila paghimo og panalangin og pagpamalandong nining panahon sa Semana Santa. Ang katapusan nga estasyon sa bungtod sa ilihan gipahigayon. Wa panumbalinga sa mga tao ang kakutas pagsaka sa bukid. Bisan sa kakapoy, mahuman lang ang ila nasab nga panhaad. Sa pinakaibabawong bahin sa bukid, kundiin nahimutang ang dakong krus, gihimo ang katapusan nga estasyon nga mipakita sa pagkabanhaw sa Ginoo. Wala na siyang tinhi. Napanaw siya, sumala gayud sa iyang gisod. Gikalipay sa Kura Paroko nga malampuson ang kalihukan kay nagkadaghan na sab ang miapil niini. Sakripisyo po, no? Bali, paningot ko tag-angat din sa bukid kay sakripisyo gyud sa community gyud ni siya niya. Gani ang uban nay taga lain nga lugar din. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.